Sat, another luto manan. Luto tayo adobo, pork chop. Half kilo lang. Ata, ada paminta na yung direkta gaminin. Painit tayo. Gisa tayo. Brown ng supay. Ini dapat matik na galit. Bubo. Kanan. Brown siguro. Yun na. Label tayo natin pork chop. Pag mantikaan tayo man kakabsat, mas ka no mantika ka. Partner ng sa atin kat 2x2 Ay, gisa tayo laang nga na siya at. Maraming tayo nga masisi. Ay, sungrod tayo. Tawa na po na. Kayo gamin tinaglutuan. Okay. Kitaan tayo kakabsat. Nay. Manmantikan. Nay. Manmantikan. Naon sa baunan. Manmantikan. Sisyon tayo pa nga nalaing. Tapno ka. Karkaro nga talaga manmantikan. Minsan pa. Manmantikan na kabsat. Ganito yun. Kakabsat. Nay. Mayatan. Nako. Manmantikan na Balinik ng Ricardo nan. Siyatan. Kan tayo asin. Nan nga puro nga tawyo ti kadol tayo tanon nga nakwa. Mas kiti pinagkuha kami. Kapitan tayo matipang pay mas na. Ikan tayo yun. Panglusi ka. Mantika nih. Suka, ikan tayo sukanan. No, sumagapsap di sukana. Okay, balbalinan. Ikan tayo matati sili naman. No, damat tiar-tiarti na basit. Ini nakalubanan, tiasok na. Okay. Manchon, kakabsat.